Morning everyone, good morning. Good morning. Tapi una na imong tapad ing na siya nga, you look so good today. Oh. Tanawa gid yang naong. This morning, I don't know what to say because I felt like kani nga dapit gikuan gyud kanang gisugdan gyud pa maayo sa Ginoo. Amen. Nagsugod ni sa luhod, nagsugod ni sa presensya, nagsugod ni sa laom kay nga gugma sa Ginoo nga ang gigamit sa Dios dani nahigugma gyud taman sa iya. Tungod kay ga overflow ta sa gugma ni Lord, munang kita po dani ga overflow. Amen, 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 amen. Ah? Amen. Because we overflow in God's love, that's why this is just the result of God's overflow. Kaya ang tao manggod nga mapuno sa presensya ni Lord, masaligan niya. Amen. Amen. Mga tao nga kanunay ganunot sa iyang presensya, masaligan niya sa mga dagkong mga butang. Amen. Thank you. No, I don't want to take long. Ang ako ring intention karon is this Sunday is just to come to church, just to listen God's word kasi pag pastor ka, ikaw perminti magwali. So nagkuan ko ni Nanay Lita, gyung ko nga mga anak ko diha mag-visit ko, mag-church ko. Asa no ikaw gusto ko mag-share ka. Gusto ko mag-share ka. Anak ko nga sige kung unsay ingon ni Lord sa imo ha. Sige atong buhaton. And nako dinhi sa inyo atubangan karon. Medyo ang naong nako mura kog tulisan, mura kog kanang Arabo, mura kog bomber. Pero ang tinuod pastor ko, di lang maklaro. Amen, amen. Kana imong tapad, klaro kay na anak gyud na sa Ginoo. Amen ba? Dili na obvious kayo iya lang inismailan daan pang happy church na gyud kaayo. Di ba? Happy in the Bible is called blessed. Blessed people are happy people. Yes. The more ganing ta malipayon, the more ta bless. Yes. And a blessed life does not look at on the physical appearance. Nga ikaw sigig smile. It comes from the inside. The blessing will always come, starts from the inside. Amen. Kaya nga kayong karon nga Sunday morning, I'd like to share to you isa sa pinakabutang before I start. I want to share the thought that God has given me sa panahon nga nisulod ko 2023. Because pag sulod na to 2023, dapat nag-decide na ta nga katong 2022 humana na to. You need to enter into a new year with a new you. Yes. Amen ba? Nakikita kanta bagong tuig, bagong kinabuhi, di ba? But let's try to understand, naka-decide na bagyog ka nga pagsulod nimo ani nga tuig, nag-decide na ba ka nga mag-change gyud og insakto sa imong life? Oh. Because you are entering into the next level of your life. Always remember this. The next level of your life, take this note, the next level of your life demands a different you. Yes. Mura maghinay ang amen adto. Amen. Ang sunod nga level sa imong kinabuhi, nagdemand, naglahi nga ikaw. Yeah. Dili mo abot ang mga bagong butang, kun dili mo abot ang bagong ikaw. Yes. Kay it demands a different you. Giabot ni nga stage sa Happy Church because the pastor that God has entrusted this congregation is become a new person every day. Tungod sa presensya ni Lord, ginabag-o. Adlaw-adlaw ang iyang kinabuhi. No wonder, there are two important spiritual truths that God revealed to me when it comes entering into a year. Ipasabot ko ni Lord sa duha ka importante kay nga spiritual truth. When He talked to Nicodemus, gingon siya nga, in 2 a.m. in the morning, niadto si Nicodemus to seek for Jesus. And maybe the Bible didn't say unsay nahitabo atong 2 a.m. in the morning, pero as I presume, pag ato ni Nicodemus ito nangutana sa mga disciple, na si Jesus, I want to talk to Jesus. And at 2 a.m., maybe ang disciple lingon nga, sorry, mga alas 4 pag tingali ni mo siya makita. Why? Ano man, nanginanglan ko sa si Jesus ga-pray. Every day ga-praise Jesus, alas 11 sa gabi, antun magkadlaw, mag-pray na siya, you need to wait. Now Nicodemus, in the revelation that God has given me, nagwonder sa kaning tawhana lahi. Kay ang akong mga kauban nga mga Parisiyo nangatulog pero kana siya nagpabilin nga nagampo. Kana bitaw mosulod bitaw ka og next level lahi mga butang imong gapang buhaton.
Dili nimo makita, kasagaran kay makita si Nicodemus, kasagaran kay niya makita ingana nga tao samtang nangatulog yung mga kauban, si Jesus nagpray. Then when Jesus communicated Nicodemus at that point of time, ingon din si Nicodemus dayon nga magtutudlo, walay makahimo sa imong gipangbuhat gawas kung dili kaubanan sa Dios. Kabalo ka unsay first important truth nga gingon ni Jesus. In the book of John chapter 3 verse 3, yun ang Bible, Nicodemus, walay makakita sa gingarian sa Dios gawas kung sa matao pag-usap. Amen, amen. Giyon na si Nicodemus, unsaon na ako pagkatawag usap mo, balik magos tinaguanggan sa ginikanan. And God shared the second important spiritual revelation to Nicodemus. Nicodemus, gawas kung matao ka pag-usap, dili ka makasulod sa gingarian sa Dios gawas kung matao ka sa spirito o sa tubig. Yeah. Now, duha ka truth nga nasabtan ako that the born again experience is not a total religion itself. Yes. Kasi sabi nila yung born again is a religion. But no, it is a life that you walk nga, kanabitang lahi na nga ikaw. Kasi gingon si Lord ka Nicodemus, dili ka makakita sa gingarian sa Dios gawas kung matao ka pag-usap. Nagpasabot, na certain level sa imong kinabuhi nga dili nimo makita hantod dili ka matao pag-usap. Murag hina yang amin nimo adto ha. Na certain level sa imong life nga lisod nimo makita halap-halap, pero ang requirements you need to be born again because the born again experience doesn't happen once. Kung gusto si Lord pakiton kag bag-ong butang, dapat matao ka pag-usap. Amen ba? And the next thing, wala nag-end, ana. Gingon sa Nicodemus, wala nag-end nga natao lang kapag usab aron makakita ka. Gikinahanglan matao kapag usab aron makasulod ka. That's the next level. Tanawa, dili tanan tao nakakita, nakasulod. Di tanan tao nakakita, nakasulod. Pero sigurado ko nga ang tanan nakakita. Si Moses nakakita sa yutang saad pero wala siya kasulod. Si Elijah nakakita, gibayaw si Elijah sa langit, pero wala siya nakasakay. Pwede kang makakita, pero di ka kasulod. Pwede kang makakita, pero di ka kasakay. Munang ayaw tinguhaa, nga igo ra ka makakita, pero di ka kasulod. Amen ba? Dili pwede, murag hinay man imong amen na to. Di ba? Dili pwede nga taman ra ka nga makita na lang nimo sila nga nisulod, pero taman lang ka nakakita. Kaya ang tuyo sa Dios, nga the next level lagi sa imong life demands a different you. Hantod dili ka may imong lahi nga ikaw, di nimo makitag insakto ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Hantod dili ka may imong bag-ong ikaw, dili nimo masudlan ang mga butang nga gi-prepare sa Ginoo sa imong kinabuhi. It demands a different you. That's why the very message na kung isiya sa inyo karong kabuntagon, it's all about becoming a different us. Matanaw na to unsay kalainan kung mahimo kang lahi nga ikaw. Ready na ba ka? Excited kay ko ani. Okay, let's open our Bible in the book of, have PowerPoint with me. In the book of Jonah. Sa atong PowerPoint. Jonah. Chapter number 1. Yan. Jonah chapter number 1, verse 1 to 6. This is so common verse, but I want to deliver this differently. Karon taknas kabuntagon. Can we read? Basa tanan. 1, 2, 3, go. The Lord gave his message to Jonah, Son of Amittai. Get Get up. Go to the great city of Nineveh. Announce my judgment against it, because I have seen how wicked its people are. Verse 3. But Jonah got up and went in the opposite direction to get away from the Lord. He went down to the port of Joppa, where he found a ship leaving for Tarshish. He brought a ticket and went on board, hoping to escape from the Lord by sailing to Tarsus. Next. But the Lord hurled a powerful wind over the sea, causing a violent storm that threatened to break the ship apart. Fearing for their lives, the desperate sailors shouted to their gods for help and threw the cargo overboard to lighten the ship.
But all those times Jonah was sound asleep. Down in the hole. So the captain went down after him. Verse 6. When you sleep at a time like this, he shouted, get up and pray for your God, to your God. Maybe when he calls attention to us and spare our lives. May the Lord bless the reading of His Word. Ang atong topic karon di na ko lang anon. Ganahan ko mag-topic permintig Bisaya pag maghali ko. Akong topic karon is murag dili gamit. Oh. Murag dili gamit. Nakabantay ba ka sa time sa imong life nga murag pamati nimo murag di ka gamit? Nabay mga point sa imong life o point sa mga balay nimo nga pamati nimo murag dili na ni gamit. Kasagara mga butang nga dili kay gamit ginalabay. Oh. Kasagara mga butang nga pamati nimo murag useless, pamati nimo throwable na siya. Throwable ang mga butang nga ginabutang na nimo sa imong una nga dili kayo importante. Wala kay gamit sa imong kinabuhi. Now maybe some of you here on church felt the same experience, felt the same feeling like mura makog di gamit. And abitang batanon ka sa mga uban mga batanon ingnon ka sa ginikanan, ikaw wa gyud kay gamit nining balaya. Kana bitang you are doing things right, gahimo kag mga butang nga gusto nimo ginsakto pero sayop gihapon. Kanang gabuhat kag mga butang bitaw nga naninguha ka nga sa mata sa tao malipay o makapatagbaw sa imong pagbati pero pamati nimo nag-cause na noon nga nalayo ka nga gibati nimo nga murag wala na kay pulos. Many people commit suicide because they think that they are useless. Pero karong kabuntagon gusto na ko i-share sa inyo ha kaning word nga murag dili gamit. Kay kung ang mindset sa usa ka tawo bation na niya nga murag dili siya gamit, muna ng panahon nga di na siya magpagamit. Oh. Di ba? Pagbation nimo nga di na ganing kagamit, pamati kay nimo nga murag sila ra man perminti ang gaatimanon, sila ra may gatan-aon, sila ra may importante. Basig pwede ra nga wala ko kay di man pug ko gamit. But I want to change the mindset nga naa sa imuha. On a few minutes ngayatang ni Lord sa kuha just to elaborate unsa ka kaimportante ug unsa ka kagamit Amen. diha sa Ginoo. Ang Bible nag-mention ang Bible diyon sa wala turi. Muna nga time nga si Jonah was called by God, gitawag sa Lord, kita bantalan gitawag ni Lord. Nabay mga tinawag dali patas kamot sa mga tinawag sa Dios. Kita tanan nagtinawag. Nabati nato ang tawag ni Lord panahon nga nadunggan nato ang mensahe. Ang mensahe sa kaluwasan, ang mensahe sa paglaom, ang mensahe sa kapasayloan sa atong mga sala. We receive our calling because we've heard God's voice through His Word. Some of us here heard from God with an audible voice. And ganing nga time, this man, Jonah, was so privileged to hear God's voice. To be called by God. Privilege ba nga tawagan ta ni Lord? Amen. Ha? Pag ani mo nini, dani, sultihan ta ka privilege kay nasa imuha ba? Pag ani paglingkod pa lang nimo dani katong mga first timer nga na dani karon, privilege ka na nimo dani ba? Nganong naa ka dani, grabe gyud kayo. You are so blessed and you are so privileged enough nga giabot ka dini karong dapita. So Jonah, let's go back to Jonah. Jonah was, in the Bible, the Lord gave this message to Jonah, son of Amittai. This was the message of the Lord sa kinabuhi ni Jonah. Unsay ang gingon? Jonah, get up and go. Sabihin mo sa katabi mo, get up. Get up. Kus kapag ingon ina sa get up. Get up. Nay mga importante kay nga pulong nga gisulat sa Bible nga dapat nato masabtan. Nga pag ang Ginoo mo declare, God is a directional God. Si Lord pag musulti ganin directional siya, ang perminti ginyang iingon perminti, get up. Whatever situation maybe naa sa imo karon, maybe nani ka ni daghang kag problema. Maybe nani ka ni karon nagduwa-duwa ka, maybe nani ka ni karon naa kay mga resentment, naa kay mga doubts. But the Lord is saying you today, get up. Amen. He wants you to get up.
Kung sa may sitwasyon nga bugat sa imo karon, pamati nimo dili na kaya, pamati nimo wala na paglaom, pamati nimo tumba na gyud, pamati nimo danha na lang gyud taman, but the Lord is saying today sa imong spirito, hey, get up. Sabihan ko sa imong tapat, ingna sa get up. Dapat get up, dapat ang factor. Yun ang Bible, get up and go. You can't go if you still remain on your situation, if you do not get up. Dengan mga tao, dili kalakaw. Dili na makapadayon sa pag-serve ni Lord. Dili na makapadayon sa calling ni Lord. Nagyon sa go. Because they are being settled on their situation. Remaining kung asa sila na pahimutang. Balikon ta kagdasig karong orasa. The Lord is saying to your spirit, whatever situation nga nakakaroon, get up. Get up. Nagay kas mga sitwasyon nga bugat ganing ingna imong spirito. Hey, get up. Balog. Tindog, get up. And go. But what happened? Anong nangyari sa Bible? Yun ang Bible. Get up and go to the great city of Nineveh. Yun sa announce the judgment against it. Because I have seen their wickedness. Look at this. But Jonah, what? Get up. Si Jonah ni get up siya. Di ba? Sabi ni Lord, get up. Then Jonah, get up. Pero gingon siya, and went, ang problema, ano to? Ang problema ni get up, ni barog, naluya. Pag naluya, Lord, tabangi ko mga tindog ko. Okay, get up. Pag tindog nagbalik, naliko na. Went to the opposite direction, getting away from God. Kana bitaw nabati nimo nga nagatabangan bitaw kas Ginoo patindog. Pero pag tindog bitaw nimo gapalayo na po kagbalik sa Ginoo. Ingna gud na imong tupad murag kita ang topic karon. Kanang gapaningkamot ang Ginoo mangitag pamaagi. Pero ikaw gapangita kag pamaagi pod malayo sa Ginoo. He's saying get up. Well, Jonah got up, but turned to the other direction. Look at these words. He went to the opposite direction to get away from God. He, unsa? Went down. The Lord said, ni Lord, get up. Unsa gibuhat ni Jonah? Went down. When you separate yourself from God, your direction will always went down. Amen ba? Gaipataas ka ni Lord, pero pag magpalayo kasi tingala ka gapa ubos ang dagan sa imong kinabuhi. Gusto kanya ipataas, pero muadto laing direksyon tingala ka muubos na pug kagalit. Kinsa naghimo ana? The problem is kita mismo gadala sa tong kaugalingon to went down, even if God wants us to get up. Okay? Let's read it. He went to Tarsus. Because, hoping to what? Escape from God and sail to Tarsus. Kini nga klase nga tao, mura ning tao nga galikay, permintis tawag sa Ginoo. Kanang gatawgon bitaw ko sa Ginoo, bitaw ko lang, i-train ka, silgrupan ka, diba? Naka-appeal na kag-encounter. Tanan nga klase nga pag-apil nimo, pero ikaw gyapon ang klase nga tao nga pareha ni Jonah nga ga-escape ka perminti. Sa eskwelahan ganing sige nakagsibat pati sa Ginoo, sibat pagyapon lugar. Di ba? Mahilig tagsibat panahon nga gasuguon ta ni Lord. Kaya ang buhay natin hindi stable kasi paiba-iba ang gusto natin. God wants us to be stable. Dili gusto si Lord nga ang usa ka tawo nga mosunod sa iya dili stable. Pausab-usab, dasig karon ugma di napud. Apil karon sunod di napud. Gusto mo tubo karon ugma mausab na pud. Dili stable. You will never grow unless di ka may mong stable. Ang sanga, yun si Jesus, I am the vine, you are the branches. To elaborate the phrase of John chapter 15, yun siya, apart from me, you can do nothing. Dapat mo dikit ka sa ako, kasi mo pagdikit sa kwa, gatubo ka. Unsaon pagtubo lugar sa sanga? Posible ba nga kung
ni dikit ka, unya gibalik nimo ang sanga. Unya nakahunaw-hunaw na nako aksyon na kagkalaya, gibalik na po din nimo, unya imong gipilit-pilitan. Unya pagkataon-taon nga medyo na naulian gamay, gibalik na po nimo, unya giuli na po nimo. Posible ba nga motubo ka? Posible ba nga mamunga ka? Dili kay ngano man. You are trying to disconnect yourself from God. Ayaw i-disconnect imong kaugalingon sa Ginoo kay ang direksyon nimo perminti down. Pero pag imong i-reconnect imong kaugalingon sa Ginoo, ang direksyon nimo perminti up. Amen ba? Up perminti ang imong direksyon. Come on, let's go to that phrase. There was a powerful wind na nahitabuan ng panahon na hindi na Bible o tanawa. Fearing from their lives, the desperate sailors. Nahadlok sila sa ilang mga kinabuhi katong mga magdadagat o mga tripulante. Shouted, singgit sila sa ilang Ginoo pangayog tabang. And throw, I want you to take this off, and throw cargos overboard to lighten the ship. Throw, ipanglabay nila ang ilang mga cargo to lighten the ship. I found out nga ni kakaytabo, na yung mga butang usahay sa itong kinabuhi, nga mga importante kayo nga nangalabay na to. Jonah was not the important person on the cargo. Kuwan na siya kanang sabay ra siya sa kuwan. Palid ba? Sabay ra siya sa palid. Ang pinaka-importante gina to ang cargo. Pero nangalabay ang cargo tungod ni Jonah without knowing that he was the exact problem on that situation. Throwing some important stuff and keeping wrong things is so dangerous. Like for example, opportunity is dangerous. Opportunity will be the source of karabitang disaster when you don't know how to handle it. Kasi na kay opportunity, grabe nag-pray ka ni Lord, kaya kong opportunity Lord. Busy na kay ka. Natingala na ka mo, ingon na kasing gagalingon. Ay sorry, di na ako mapil cell group, kaya busy kay ko karon. You're starting to throw important things. Di na ko kapilog prayer karon, di na ko paapilog mga training karon. You're starting to throw important things and keeping the wrong things. Because when you start throwing spiritual things that will help you, kung imo nang ipanglabay ang mga espirituhanon kay nga mga butang, kanina sila'y problema, ang mga trimpulante na'y problema bagyo. Kana bitong grabe kay kakaproblemado, bunay ka, time pa din sa kumapil, daghang ko problema karon. Time pa din sa kumusunod sa Ginoo kay ganoon, na ako'y gaatubangon karon nga problema. Ginapanglabay na hinuon mo ang pwedeng musulbad sa imong problema. Ayaw ilabay ang mga butang na pwedeng musulbad sa imong problema. Ayaw ibaylo sa mga butang nga kayang i-offer sa imong kalibutan nga malipay ka temporaryo ra kaayo. Amen ba? Ayaw. Yun sa lighten, just to lighten the ship. Huna-una nimo, pag wala na kay commitment sa simbahan, pag wala na kay commitment sa pagpangalagad sa Ginoo, mahagkap ra tingali atong pagbati. Kay huna-huna sa tao pagdagan sa problema, ang buluhaton sa simbahan pabigat. Munang gusto ka nga, di sa ko mo commit kay aron mahagkap-hagkap pud akong huna-unaon. Di sa ko mag-cell leader kay aron mahagkap-hagkap pud akong responsibilidad to lighten the ship. But the problem is, nila nang gilabay tanan according to the Bible, nagpadayon pagyapon ang bagyo. It doesn't mean gilabay nimo tanan muhunong na. Dili. Ang bagyo ni padayon gyapon. Pero ang Bible nagingon sa the captain, unsa ginawa? But all the time Jonah was sleeping down na pod. Kabantay mo sa tong isya karon, up, down. He was sleeping down in hold. So the captain went down after him. Down. Salamat na lang sa Ginoo nga naagay mga tao bitaw nga gapanggamiton niya. Nga sa time sa imong life naabay mga captain dani kasi kana akong makakita mga captain, mga si leader na. Kana bitaw andam mo naog down para kuhaon lang ka. Kana bitaw kabalo sa sitwasyon unsay kakahitabo, muadto lang gyud ubos kung asa ka para lang gyud makuha o masabtan kung unsay sitwasyon meron ka. He went down saying, unsay gingon ni Juan, unsay gingon sa
kaning captain kinsa, how can you sleep at this time like this? He shouted. Unsa? Unsa yang gi-shout? Get up and pray. Oh! Si Lord ningon, get up and go. But right now, ang tripulante ningon, get up and pray. You need to reconnect yourself to your God because you separate yourself from Him. Down, kita tayo yun, down. Gusto na ito pag-ingon, down, up. Ang kinabuhi na ito, up, down, gini. Usahay natas ibabaw, usahay natas ubos. Makasinati tag mga upside experience, tapo yung mga downside experience. But the case I'm sharing to you about today, bisang pag ups and downs ang kinabuhi, bawal ka magpalayo sa Ginoo. Ayaw pagpalayo sa Ginoo. Ma-ups and downs mga kinabuhi. Magpabilin ka down, perminti. Pero huna-una si Lord, perminti kingon, go up. But after this, next phrase. The Lord, sa verse 17, okay? Jonah chapter 1 verse 17, ano sabi? The Lord had arranged. The Lord had what? Arranged. Kana na mga sitwasyon ni mga up and down. Arrangement ra na nga gahimuon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kabantay kagubot kayo ang balay, ang kwarto, ang gabuhato na to, pangkwao na to, itong nasa ibabaw, panghinluan na to, ibutang na to gubos, human malimpyo, isaka na po, inaog na po ng uban, iubos because that's part of God's arrangement. When God arranged something, sometimes di ka kasabot nga nung gaing anak. Lord, yung kanako sa imong presensya, ngaong naman lagi ko sa ubos karon, you don't understand. Wala ka kasabot nga gina-arrange ra nako ang mga butang sa imong kinabuhi mo nang gasinati kag mga ingana. The positive thing that I would like to share to you is, when God arranges things, it will always turn into a possible situation. Even if negatibo na kaya nga kahitabo, himuon niyang positibo kaya. Amen? Naabay kusog nga amin og palakpak diya nga libre sa Ginoo. Ako ganahan ko basta ang Ginoo na mo arrange. Malipay ko, Lord, kabalo ko, Lord, ganyan akong situation, ups and downs karon. Lord, nag-arrange yung kanin sa akong kinabuhi ba? Lord, karon nga grabing testing sa akong pamilya, sa finances, na ako'y sa una, grabe niya akong finances, akong pamilya, okay kay karon gaan-ana, Lord, kabalo ko, kina-arrange na yung kunin mo, ani, Lord ba? Kay naalang yung kay kinausap. When God arranges something, He is changing you. Kung ga-arrange ganing ang Ginoo kinabuhi, gausbon kaniya. Gausbon niya ang imong kinabuhi, pinaagi sa mga sitwasyon nga imong gaatubangon. Kay ang tuyo sa testing, dili para ilugmok ka. Ang tuyo sa testing, para i-arrange og insakto ang mga butang kung asa nakaplastar. Karon, ang Ginoo mang-arrange pag-usab og daghan kinabuhi. He will use you to arrange people's life. But Pastor, asa man na ang murag dili gamit? Gusto na ko masabdan nimong topic, Pastor. Anong ningon ka? Ang topic nga murag dili gamit. Then this thing, gusto na ko masaya sa inyo. Lahi. Then God, sa kasibabaw po. Then God had arranged for a what? Great fish to swallow Jonah. And Jonah was inside the fish for 3 days and 3 nights. Danita mo hatagan og laom kayo. Nga punto sa akong i-share karon. Wa pa mo ko nagwali. Murag dili gamit. At this point of time, maghimo kog Bible verse na, Pastor Paul Ram's Bible verse on thinking. At this time, God arranged things so that Jonah could probably makaabot sa siyang destination. And si Lord, nag-audition og isda nga gamiton. Nag-audition
Because when you arrange things, nakigsabot siya sa great fish. And there are great fishes on the sea. Unsa kinsa man ang isda, nganong sa may pilion? Unsa may abilidad ani nga isda? Unsa man ang isda, mulupad ba ni? Unsa man ang isda, musayaw ba ni? Kay nga naman, kung siya ray pilion, muingon po ang ubang isda, ayaw Lord, pwede man mi. Unsay pagtuwa, may talent. Nating ang isda nito nga may kanta na ba? Elmonder. So may mukanta pero di takapilion. He chose a significant thing sa kadagan isda. Sa kadagatan nga wala pa nakita, namili ang Ginoo usa. Ingay tapad usa. Namili ang Ginoo usa ka isda para sa usa ka buluhaton. Sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. And this fish, most probably, nagpataas sa iyang palikpik. Lord, gamita ko. Apila ko na Lord. Alam mo yun din si Lord ang naarabay criteria of judging. Unsa man Lord, sige, basta kayo magpagamit ko unsa may criteria of judging. Gusto ba ka nga, dili ka mahimong ilado? Kaya ako rabang ibutang sa Bible fish ra, di ko moingon nga great dolphin, great lumod, great shark, fish ra, andam ba ka nga dili mailan imong kaliwat? Basta gamiton lang. Kaya naman, ang biggest issue sa pagpagamit sa Ginoo, kani, gusto ka mo sikat. Kay mahimo ning dungog kung dolphin ang gigamit mo, ingon ang tanang dolphin ay, ang among lulo sa mong mga lulo mo, ni kaon kanjuna. Mahimong hambugiro ang tibok nilang kaliwat. Pero si Lord yun sa dili, gusto ko mugamit og tao nga, mugamit og mananap sa dagat, nga andam, dili gamiton ang ngalan sa iyahang pagkaisda. Di ko mag-mention sa Bible nga ngalan diya nga, kuan kanang great white shark, great fish lang, kaya nimo sa Lord. Why problema Lord? Isda ramang gyud ko Lord. Di man gyud ko tao pareha ni Jonah. Sa Lord nakadungog sa imuha, wa nito man. Pero ako Lord, bisan walay labot akong ngalan, naminaw ko nimo, mutuo ko ba? Magpagamit ko Lord. Kanami tong ulaw kay nagpagamit ang isda. Labaw sa tao. Yun sa okay, pasar na kana. Unsa pagi lain qualification Lord para gamiton ko nimo Lord. Luyo nga dili ilado akong ngalan. O sige. Andam ba ka? Nga kanon ni Mos Jonah pero dapat di siya mamatay ha. Kanon ni mo siya, dili siya mamatay. Andam ba ka magpasting? Tulo ka adlaw. Ready ka? Murag walay sense akong gingon ha. Ready ba ka? Gingnan hangguan ba isda ba? Andam ba ka magpuasag tulo ka adlaw? Ang Lord, sugot ko grabe nga sakripisyo na nga isda. Dili tanan isda, kabalo mo sakripisyo. Sama nga dili tanan pareha nimo, kabalo mo sakripisyo. Ang isda gipagpuasa og tulo ka adlaw, gisigurado nga dili mamatay si Jonah. Fasting Lord. Dili kasi kat. Fasting tulo ka adlaw. Kay pwedeng mamatay si Jonah kung mukaon ang isda og kalanon nga lain isda. Acid, pwede sapat yun. Ang gihimo sa isda, wa niya gitulon taman stiyan kay di masigo. Gibutang niya sa iyang baba. Ang isda first time ni sirados baba. Tulo ka adlaw way. Isa ra kay ka adlaw magmahay-mahay na kana. Ang isda dili lang tulo ka adlaw magpuasa. Gingnan pag isa, okay, pwede kang puasa. Musugot ka, nga ibiyahe ni mo gikan sa Tarsus palong sa Ninibe. Dili ka hatagag kwarta, why support? Di ka hatagag pamiliti. Kanang for free. Sige Lord, libre, why bayad. Langoy ko, puasa, pwede ko. Diba? Walay ngalan, pwede ko. Naabay mga tao nga parehaan ang isdaan eh. Nga pwede ra ka ba nga dili? Kaya sagara magod mga tao, mubuhat kay suhulan. Mubuhat ko kay suhulan man ko. Napod ba isuhol? Unya, pakanon po ko. Di ba?
Unya, musikat po akong ngalan, pero kaning isda, wala nang inahanglan nga musikat iyang ngalan. Bahalag dili ilado. Bahalag dili ilado. Pero gamit sa atupangan sa Ginoo. Lugar ka na sa likod sa backstage, lugar ka na mga naara na naggunit sa PowerPoint, sa kanang sound system. Wala man na sila din sa atubangan. Ang makita niyo ko mga gwapo-gwapa na ni. Mga maayo kay mga tingog. Kana sila na sa likod, pero kung wala, bitaw sa sila sa likod. Huwag ginada ng atubangan ba? Di ba? Kay wala na sa abilidad. Ang isda, walay abilidad musturya. Pero si Jonah, kuhaan ninyo, si Jonah na abilidad musturya. Ang isda, wala. Ang trabaho lang sa isda, i-deliver siya, dili siya ang musangyaw. Si Jonah, wala nagpasabot, nga di pa kakabalog storya, wala kay gamit. Kay pwedeng mo trabaho ang isda o si Jonah para matuman ang kabubuton sa Ginoo. Amen ba? Nga nung marek ang imong trabaho karon, tig-invite ra ka. Bahalag tig-invite ra ko, di ko kabalog istorya. Kanang pastora, maayo lang ko mo-invite. Sige, may problema. Ako'y share. Ikaw invite. Kay madugay na tong uban-uban, matingala ka, ikaw na'y ga-share. Lahi na po ang ga-invite. Amen ba? Wala na kay naakay disadvantage. Kayang mo gamit ang Ginoo o mga butang nga disadvantage sa mata sa uban. Ang isda, ginsa, dilagi ko bulog istorya. Pero kabalo man gumutuman. Lagi ko yung abilidad, Lord. Unsa naman ang isda? Higala, ang isda gipamulong ras Ginoo. Pag ingon sa Ginoo, let there be fish, nang gawas na sila. Pero ang tao, gigunitan niya sa iyang mga kamot. Gipurma sama sa iyang panagway. Ang tao, grabe ka espesyal. Pamati na to ang isda, murag pang pamahaw ra. Paniud to, pang kaon ra ba? Pero ani nga punto, nakita na ko, nga ang isda, maruningon ang isda ba, Lord? Bisa gipamulong ra minimo. Bisan pag sila imong gigunitan sa imong mga kamot para mapurmag sama nimo. Bisan pag dili mi sama nimo, pero magpagamit minimo. Amen ba? Kay wala ra siya kung kinsa ka o kunsa ka. Wala tan-awa sa Ginoo kung kinsa ka o kung unsa ka. Ang iyang interesado kay ang Dios kung andam baka magpagamit bisag kinsa o unsa ra ka. Sa mga ang isda nagpagamit, ngayon sa Lord isda ra lagi ko. Pero magpagamit ko sa imuha. Yes, Lord. Kinsa may mga tao na nga gustong mahimong sama sa isda. Dili ta mo istoryahan karon sa samas kinabuhi ni Jonah. Sige ra tag istorya sa iyang kinabuhi. Iskutan natong walay pulos nga igo ra nilabay. Gingnan niyang isda sa katapusan. Muna ning katapusan. Kaisa ra ka nako gamiton. Kaisa ra nako ka masulat na sa Biblia nga ikaw ni kaon ni Jonah. Mao na nina. Lord, kumura na'y trabaho. Kumura na'y purpose na ko ngong nabuhi ko mukaon lag propita i-deliver padulong ni Nibi nga buhi buhaton ko na. Kung ang isda na'y purpose, unsa pa ka nga gihimo sama sa panagway sa Dios. Gamit pa ka sa isda. Ingnay mong tupad, gamit pa ka sa isda. Isda ra. Mangutana ko, sa gusto magpagamit sa Ginoo, is that you? Ikaw ba na? Nga gusto ba ka magpagamit sa Ginoo karon maka-decide ka, wa man ko'y abilidad, igo ra gyud ko pang simba. No. Di ka igo ra pang simba. Kaysa imong pagsimba, gasugdan na kag ministeryo sa Ginoo. Gagamiton na ka sa Dios. Unsa gingon sa Romans? Let's say Romans chapter number 12. Unsa gingon ni Pablo? Sinulat sa taga-Roma. Yun sao? Busaangay ninyong gamiton ang nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kaninyo. Kani din gamiton ta sa Dios. Grasya din ni sa iya, ha? Grasya din ni sa tuwa. Privilege kay kagigamit ka kahit nga naman naluoy o gigrasyahan kaniya ba? Munang yun sa supay sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali, himuon ta kini sumala sa pagtuo niya kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Amen ba? Kung mutudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag nga
madagayaon gayud. Ang mangulo kinahanglan nga magkugi. Ang maghimog buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Amen. Karon si Pablo sa New Testament nagdasig sa tuwa. Gingon sa para wala gyud kay excuse, hatagan ta kag kategori asa ka magpagamit. O maluluyon man ka, sige gamit og gasa nimo sa kaluoy dia dadarin simbahan. Kung may natagon ka, sige gamitan na imong kwarta, dadaapo din ng mga tao simbahan. Kung gusto ka mo dasig dia, aron madala sila. Naghimog kategori. Si Pablo, kanato, para mamili ta, asa man ko gusto magpagamit ani. God will always make a way, make a strategy, para wala kay excuse nga gamiton kanya. Para makaingon ka, bililhon man day ko, gamit man di ay ko. Amen. Kinsa may maluluyon na ni, patas kamot. Wa gini kaluoy ang Happy Church tingali ay. O daghan man ay maluluyon sa inyo di ay. Di ba? Tingnan tapad, gamit man ay ka. Kinsa may mahinatagon dan eh. Murag walo rin isa ka kamot. Di ba? Kinsa may gusto mudasig sa uban. O daghan man di ay. Sa ato pa pwede ni tanan sa ato ah. Pamili para gamiton ka sa Dios. Amen. Kay dugay ka rin ang gipili. Sama nga ang isda, gipili niya. Gipili usab ka sa Dios para mamuhat sa buluhaton sa pagsangyaw sa ban. Unsay gihimo sa isda? Pagluwa gyud sa isda, gikuman sa Ginoo in chapter number 3, chapter 2. Giluwa sa isda si Jonah. Dadto sa Nineveh, og si Jonah nagsangyaw. Kana bitaw mga isda dani? Kaya ba nimong mudala og usa ka tawo? Ha? Usa lang, karong nga tuig, usa lang katao ang dada. Unya sa imong pagdala, ana, nagsakripisyo ka. Wala ka nang inanglan, musikat ka. Ang imo lang magpagamit ka, tingala ka, sulod sa tulo ka adlaw. Ikaw dagan kag mga adlaw pwede gamiton. Si John, ang isda, tulo ra ka adlaw ang chance. Nga gigamit sa Ginoo siya, tulo ka adlaw gamiton. Pero paggawas, pagluwa kan na si John na nagwali sa kaluwasan, sa usa kadakong sudad. Mahimong ikaw nga isda karon na kay gikaon usa. Nagpuasa ka ni hilak ka para na pagluwa nimo ana sultihan ta ka. Musangyaw na siya sa usa ka sudad. Kay ni sakripisyo ka og nagpadayon ka. Kinsa anda magpagamit sa Ginoo. Dasigon ta ka karong kabuntagon sa pagtindog nimo karong orasa. Pwede ba ta mo tindog karong orasa? Hamubo nga panahon pero nakahatag ko sa inyo sa usa ka importante kaayo nga pulong nga bisan ang isda gihuna-huna sa tanan walay gamit nagpagamit sa Ginoo. Murag dili gamit pero gigamit sa Ginoo. Sa kadaghan isda, sa kadaghan tao sa inyong panimalay, sa kadaghan tao sa pagadian, ikaw na ni karon kay ikaw gusto gamiton sa Ginoo. Ibayaw imong kamot sa Dios karon. Gusto ko nga maninguha nga karong orasa sa pagingon Ginoo, gamita ko Lord. Nadunggan ako Lord ang isda Lord gisugot sa usa ka hagit Ginoo nga Lord papuasahon dili mahimong inila ang iyang ngalan. Walay suhol para mabuwas trabaho, Lord, pero gidawat niya, Lord. Lord, kabalo mi, Lord, nga na mga panahon na may mga dagkong pagpanginahanglan, na may dagkong gitinguha, pero gipili ka na mo nga sundon, Ginoo. Tungod kay nasayod kami nga sa pagsunod namo sa imong kabubuton. Ginoo, imong gipadayag ang tinuod nimong katuyuan sa among kinabuhi. Kung ikaw karon klase nga isda karong orasa, gibati nimo nga susama ka sa isda nga kinsa ra man ko para gamiton nimo, Lord. Kung gibati na nimo karon nga ang pulong nga imong nadunggan karon, ikaw sa pila ka minuto nga karon mulabay, pwede ba makahimo kag ani sa dani sa atubangan karong orasa? Kung gibati nimo nga moingon ka nga Lord, kana nga pulong Lord ako agi na. Pamati na ako'y gamit pero pwede di ko gamiton. Karong orasa 2023. I want you to come in front and decide to yourself, Lord, gusto ko mahimong kumpareha sa isda andam ko Lord. Di ko mahimong inila pero magpagamit ko. Bisan di ko suhulan magpagamit ko. Lord, bisan mau sakripisyo ko andam ko kay magpagamit ko. Kung ikaw karon magpagamit sa Dios,
just come in front and just lift up your hands before the Lord. Kay gamiton ka sa Dios. Gusto niya mo sulod ka sa ikaduhang ang sa imong kinabuhi. He wants you to enter into your next level. But it demands a different you. Nagdemand niglahi nga ikaw. Nagdemand niglahi nga ikaw ang isda gikinahanglan mo sakripisyo sa dili normal sa iya mahitabo to. Dili normal nga dili sa mukaon, pero gikinahanglan mahimo sang lahi para magamit siya ug insakto sa Dios. As you raise up your hands before the Lord, kabalo ko gusto ka magpagamit sa Ginoo. Kabalo ko na kay mga pagsulay nga giagihan. Na kay mga kabugaton nga dili na nimo masabtan. Na kay mga pangutana dagan mo imong kasi makaw galing Lord, gamiton bagyo ko nimo. Lord, nganong ngaingani man among kinabuhi. Lord, tinuod bagyo Lord nga mopili ka nako. Na kay mga ups and downs experience sa imong life. Na discouragement nga miabot sa imo Lord, muundang na ka ako. But I tell you, God wants you to get up. God wants you to get up. He wants you to get up because He wants to use you. Gusto ka gamiton sa Dios. Gusto ka niya pilion bisan pagkinsa ka. Bisan pag-unsa ka. Bisan pagkinsa ka sa imong kagahapon. He wants to use you. And Father, right now, sa imong pagbayaw, sa imong kamot, kita nga nasa likod, ibayaw na ito mga kamot. Lord, karong orasa, gideklara na ako, Ginoo, na ang kalayo, Ginoo, mudagayday sa matagtag sa nila kakasing-kasing, ug matagtag sa nila kakinabuhi. Ginoo, manglakaw sila, Ginoo, nining dapit ang lahi na, Ginoo, sa ilang pagani. Dili na susama sa ilang pagkasila, ang ilang pagani nining dapita, Ginoo. Susama sa isda, Ginoo, nga nilakaw sa ngalahi nga siya. Pero nagbungag dako nga kaluwasan, kay gihatod niya ang tinuod nga kaluwasan ginamit ang ginabuhi ni Jonah. Lord, sa makausa, gamita kami. Gamita kami. Himuha ka na nga singgit sa imong kasing-kasing karon, Ginoo. Gamita kami. Gamita kami. Gamita kami sa pagadian. Gamita ko sa akong pamilya. Gamita ko sa bisan asa nga bahin sa akong kinabuhi. Andam mi magpagamit nimo. Bisan kami dunay kapakyasan. Bisan kami dunay kakulangon, andam kami magpagamit nimo. Kay namatay ka para namo. Ug ang imbong kamatayon maoy timailhan nga kami mga importante. Right now I pray that this year na ay mga tao nga isulod sa Dios sa imong kinabuhi. Musakripisyo ka, muatiman ka, tungod kay gamiton ka sa Dios. And I pray that the seed of fruitfulness will just come in your life. Pamati ni mo murag dugay na kay kuno sabi Church Lord, di pagyapon ko, wa pa koy bunga. Because God is arranging something in your heart. And right now I pray that the spiritual arrangement of your heart will happen in the mighty name of Jesus. Receive your portion now. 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 Receive it. Receive it. Receive the power of the Holy Ghost. Receive the anointing of the Holy Ghost. Get up and go. Get up and go. Receive it. Father, right now, even Lord, I pray for the woman of God that you entrusted in this church. Tipigi ang kinabuhi. Salamat nga gikan sa usa nahimong daghan. Kay nahimong matinumanon ang usa. Nakabaton og kaluwasan ang daghan. So right now, Lord, I pray, just continue to use these people. Bisan asa sila, mudagayday ang kaluwasan. Lord, magbaha ang kalag dining dapita. Lord, makita na mo, Ginoo, nga magmarcha ang tanan mga kalag padulong sa langit kay gigamit minimo. We receive your portion
And we bless you and we honor you. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Receive it, receive it, receive it, receive it now. In Jesus' mighty name. Mighty name. Hallelujah. Worship you, Lord. Come on, can we just worship the Lord tonight, this morning? Let's worship Him. Bayaw mo mga kamot as we worship Him. If more of you means less of me, take everything. Yes, all of you is all I need. Take everything. If more of you means less of me, take everything. Thank you, Lord. Yes, all Thank you, Lord. is all I Thank need. you, Lord. Thank you, Lord. Take Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of God. Oh, Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. change Lord. me Thank you, Lord. like only you Thank you, Lord. can. Here in my heart, in your hands. So, Father, I pray, make me more like Jesus. Thank you, Lord. Karabasya kabasanda. Salamat, O Diyos. Sa tikang sa pagtuo, Ginoo. Nga walay usa na, nga walay gamit. Kundi ang tanan, magamit nimo kung magpagamit. Dahil silyuhi karong buntaga, Lord, ang commitment sa matagusa. Niaman sa tubangan o naaman sa gitindugan diya sa mga lingkuranan. Salamat nga kumitado mi, Lord. To bless one, bring one, bless one, win one, disciple one. Usa lang, Lord, usa lang. Usa lang among mabitbit, Lord, lipay na kayang langit. Billions of angels magmaya sa usa. Salamat kay Ginoo sa pagsilyo karon sa commitment sa kong maigsoon. I know doon na mga taong gibutang nimo sa mata kasing-kasing karon. And I pray, open doors, opportunity nga ma-reach out na mo na sila sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. And thank you, Lord. Sa second week na mo sa prayer and fasting, Ginoo. Fasting sa social media, fasting sa television, and one meal. Salamat sa imong pagpasidungog. Many souls will come to you this year. 2023 is a good beginning. Matagusan na mo. Salamat, Lord, as you lift up our hands, tanan magpalas ng kamot. Salamat, O Diyos. We present ourselves to you, Lord. Lahi-lahi ang mga gasa, but magamit niya for your glory and honor. Salamat sa usa nga mong bitbiton, usa nga maluwas, usa nga ma-disciple. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo singgit o amen. Woo! Thank you, Lord. Sige, makabalik na sa itong mga lingkuranan, Nixon.